Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Dito'y usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Jesus sa mga Saduseyo, busa miduol siya kaniya og nangutana, unsa mang sugua ang labing hinungdanon sa tanan? Mitubag si Jesus, mao kini ang labing hinungdanong sugo. Pamati Israel, ang Ginoo nga atong Dios, maora gayud ang Ginoo. Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, og sa tibuok mong salabutan, og sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini, higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Wala nay sugo nga labi pang hinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod miingon kang Hesus, husto ka na magtutudlo. Tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang maoy Dios o nga wala nay laing Dios gawas kaniya. Busa ang tao kinahanglan magmahal sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing og sa tibuok niyang salabutan og sa tibuok niyang kusog og kinahanglan higugmaon niya ang iyang isig katawo ingon sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuma niining duha kasugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran og paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakaalinggat si Jesus nga maalamon kaayo ang iyang tubag, busa siya miingon kaniya, dili kahalayo saking harian sa Dios. Ug wala na gayoy nangahas pagpangutana kaniya. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ka, O Kristo. Giingon kanato sa atong ebanghelyo nga adunay usa ka magtutudlo sa balaod nangutana. Mingon siya kang Jesus, magtutudlo, unsa man ang pinakaimportante o labing hinungdanon nga sugo sa balaod? Hinamduman nato mga kaigsuunan nga ang mga Hudiyo adunay 613 ka mga balaod. Una ila kining gi-classify into two, na ay bugat or importante, na ay gaan or less important, pero kinahanglan pagatumanon. Busa, ang usa ka rabay kinahanglan nga makamao mutanaw sa balaod, makamao siya nga mo-sum up sa balaod which one ang pinaka-importante. For example, si Rabbi Hillel, Rabbi Hillel. Ang iyang reading the 613 laws of the Jewish people, he summed up this in this way: do not do unto others what you do not want them to do to you. The golden rule. Mana iyang how he summarized that. Motaya kang Rabbi Hillel. Apan si Jesus, he went back into the Old Testament, unya iyang gitan-aw og miingon siya, kini ang labing importanteng sugo. Pamati Israel, ang Ginoo nga atong Dios maora gayud ang Ginoo. So there is only one God. Ang giingon nila nga Shema, mao ni ilang creedal profession. Creed ilaning ipadayag, unya sumala sa balaod ni Moises, ingon siya, drill this into your children day and night. Mao nga ang mga Hudiyo memorize nila kini nga Shema, kining giingon, paminaw o pamati Israel, ang Ginoo nga atong Dios maora gayud ang Ginoo. There is no other God.
Unya tungod kay kiniraman siya ang Ginoo, walay lain nga Dios, kinahanglan kini nga Ginoo nga Dios atong higugmaon sa tibuok natong kasing-kasing kalag sa labutan og kusog. Mao ni giingon, ang matag usa kinahanglan muila nga usara ang Dios. Way lain nga atong saligan, way lain nga atong dangpan, ang Dios lamang. O kining Dios nga atong gituohan nga bugtong Dios, nagpuno sa palibot nato, nagpuno sa kalibutan og mga butang nga atong magamit aron sa pagpanalipod sa atong kaugalingon in terms of good health. Nagpuno og mga tao sa atong palibot nga atong kaduulan in terms of other needs. Apan ang pagduol sa mga tao dili bot ipasabot nga sila mo'y number one sa imong kinabuhi. Kay ang unang sugo nga nag-ingon sa 10 Commandments, I am the Lord your God, you shall have no other God besides me. Bot nga ipasabot nga all other things are subordinates, dili number one sa kinabuhi. Kanus aman kita makahimo sa paglapas sa unang sugo? When we make something, when we make a person, when we make a relationship more important than God. Tanaw na to, unsaon na to kini pagbuak-buak sa tong aktual nga kinabuhi. Ang Dios usa lamang. Unsaon na to pagpadayag ang atong paghigugma sa Dios sa atong huna-huna, kinahanglan kanunay nato sang huna-hunaon. When we go out of our homes, let us always think God is with us. When we go out, let us always feel God is my security. I will not be afraid. Kung sa atong mga desisyon nga paghahimuon, let us always return to God. Lord, is this your will? Sa atong kinabuhi, atong balikan ang Ginoo. Kanus kita makahimo sa paglapas nining maong balaod kung kita magsalig sa usa ka butang more than we trust God. Mabitaw usahay kaya kining mga tao kay kanang daghan kay tag habak-habak, daghan kay tag kanang mga bugkot-bugkot sa atong mga hawa kundamenta. Ayaw ni kalimti ha, kay mo ni manalipod nimo. Hala oy. Unya tungod kay wa na ta magkandimao sa atong katikismo, pati ang mga medal sa ato sa simbahan, mga eskapularyo, inyong himuon pong anting-anting ay di na mao. Ang mga medals, ang mga skapularyo, ang rosaryuhan o uban pa nga mga religious articles, these are things that will help us remember that there is God accompanying us every day wherever we go, whatever we do. When you have the rosary in your pocket, dilibot ipasabot nga kung malimtan na nimong rosaryuhan, something bad will happen to you. But it means kung naa ka ni ana, your thoughts will be led to remember God. Kung naa kay miraculous medal nakasabot sabing sa imong kuan, lumong liog o sa panang imong gibutang gina, dili na siya anting-anting ha. These are reminders that there is God accompanying us. Una karon tan-aw na to nga kana diyang paghigugmas Ginoo, maipakita nato una paghigugma kaniya tibuok kusog, kasing-kasing, huna-huna. So sa to pa, there is no day without us thinking of God. There is no day without us feeling God, that there is God. There is no decision that God is never involved. Unya pagkatapos, we can express our love to the Lord when we honor the name of the Lord. Mabitaw nga sa ikaduhang sugo sa 10 Commandments, sa ingon niya, thou shalt not make use the name of the Lord in vain. Do not use the Lord in jokes. Do not use the name of the Lord
in bad or evil purposes. Mangutang bitaw ta, piks man na apay Ginoo nagsaksi. Mabayad lagi yun ko, piks man mamatay ka pa. Imbes kami mamatay pa ko, magmamatay ka pa. Anak dito. We use the name of the Lord in vain. Kaya nga naman, mangutang ka di pa kayong bayad. Na mauron. O nakaroon mo kaya nga, manumpa ganita, we use the name of the Lord. No. Honor the name of the Lord. Loving God is honoring the name of the Lord. Do not use the name of the Lord for your selfish interest. Do not blaspheme the name of the Lord. Kaya when we blaspheme the name of the Lord, something will happen to you, to us. Usa magingon sa unang pagbasa, tanya paminaon naton inyong pagbasa. Mingon si Moises sa katawhan, sa tibok ninyong kinabuhi, kinahanglan kahadlok ka ninyo og sa inyong mga kaliwat ang Ginoo nga inyong Dios. Tumanon ang tanan niyang balaod nga gihatag ko kaninyo. Ingon siya, kung buhaton ninyo kini, makabaton kamug taas nga kinabuhi. So there is promise nga kung atong tahuron, atong kahadlukan, atong igalang ang iyang pangalan, di na to gamiton sa binuang, di na to gamiton sa pagbugal-bugal sa Ginoo, mao kini. Makabaton kamo og taas nga kinabuhi, busa pamati kamo katawhan sa Israel. Tumana gayud ninyo kini aron kamo magmauswagon prosperity og mudaghan pag-ayo didto sa tambok og tabunok nga yuta sumala sa gisaad sa Ginoo. When we love God, when we honor His name, when we protect the sanctity of the name of God, there is a promise of blessing. But when we fail to honor God, when we fail to respect the name of the Lord, when we blaspheme the name of the Lord, it is our fault, and this will never bring us blessings. Kung ato tan-aon, dili na siya silot sa Ginoo. Kisang hanuman, it's you who choose not to honor God. It's you who call down that. It's not God's will nga kanang silutan ka. It's not God's will. Instead, ang will of God is to save you. But you choose to be like that. Sunod atong tan-awon nga usa sa giingon nato nga expressions of pagmahal sa Ginoo, to listen to the Lord, maminaw sa iyang mga pulong. Unya mingon ng Ginoo, balaana ang adlawng igpapahulay. Love of the Lord means also pagtahod sa adlaw nga para kaniya, paghatag og panahon para sa iyaha. Sumaw ni karon mga kaigsuonan nga importante nga mamalandong ta nga mahal ko ba ang Dios? Then kung mahal ko ang Dios, giunsa nako pag-express kining maong pagmahal nako sa Ginoo? Balikan nato ang balaang kasulatan. Mao na giingon dito sa Biblia. Sumaw ni mga kaigsuonan nga magmatngon ta kay dali ra kay ta moingon nga mahal ako. I love God. I believe in Him. Sige, tanaw na to ha. Make your own evaluation of your life. I also make mine. Sige. Pananglitan adlaw nga para sa Ginoo. Sige, daghaman tag misa kay namatay 8 masses or other parokya na apoy mga misa. Na kay usa ka planggana nga dako nga labhonon, may kag unya na lang ko mosimba manglabas ako. Well, fine. Ala lahuman ang Domingo, wa ka kasimba. Ikapoy manggugo Lord, banglaba atong usa ka batalyon nga labhonon. Na asa man ang imong asa may number 1, ang labhonon o ang Ginoo? Love God above all, with all your mind, with all your heart, with all your strength, with all your soul. Unya, hala, binigyan mo pa ng number 1 priority ang iyong labhonon kaysa Ginoo sa iyang adlaw. In fact, ang adlaw sa Ginoo, priority ang Ginoo. Kung wala lang yung mga kakulian nga dili kita makasimba, bisan karon di kita makangali sa simbahan, na ay virtual masses. We can attend through virtual masses.
So mo niya tanaw na to, do I really love God? Naminaw ba kas pulong sa Ginoo? Or did you allow yourselves to be guided by the word of the Lord? Kay love of the Lord, buti pa sabot, Lord, I want to obey what you want me to do. Mabita na, we listen to the word of God para nga mag-guided kita. Kay usay kining atong utok, cluttered kaayo ang naadya kasagol-sagol, we don't know what to do. Then we make a decision to our own advantage. But might be that decision is not the will of God for you. So, ano siya? Sunod tanaw na to nga, mubalik kita sa ikaduha. Unsay gingon sa mga Hudiyo, bulag-bulag ang mga balaod, dili connected. But Jesus made these two connected. The second one, ingon sa ang ikaduha nga importante, higugmaa ang imong isig kataw sama sa imong kaugalingon. Ingon si Lord, higugmaa ang imong isig kataw sama sa imong kaugalingon. Mingon siya, wala nay sugo nga labi pang imhinungdanon kay niining duha. So ingon siya, ang imong paghigugma sa Dios should be concretized in loving your brother, your sister. Unya sa mga Hudiyo, kanang ingon nga neighbor is limited sa ilang kababayan, sa ilang kadugo. But Jesus expanded the meaning of neighbor. Remember the Good Samaritan. The Good Samaritan nga istorya ni Jesus. Ang pari, wa mo tabang. Siguro kaila sa dili man na Hudiyo. Ang Levita ni tanaw, wa mo tabang. Ngano man, kay ang ilang understanding is a neighbor is may kababayan, may kadugo, confined to our race. But Jesus expanded the term neighbor. Neighbor is anybody other than myself. Anybody. Mobitaw nga sa tong parable of the Good Samaritan, kadtong tao nga nagbuyod, way pangalan. Ngano man way pangalan? Kay it means anybody other than myself is a neighbor to me. Ingon siya, higugma ka ng imong isig kataw sama sa imong paghigugma kanimo, sa imong kaugalingon. So sa to pagkaron, my love to myself is the basis also of loving others. For example, usa may akong gusto sa akong kaugalingon, nga na ako'y makaon, na ako'y balay nga katulugan, na unta ako'y trabaho, na ako'y kanang mga higala, na ako'y kanang mga makwarta nga magamit nako sa akong ubang panginahanglan, nga maayo kog lawas, nga maayo kog relasyon. Mo man ipanghandoy na to sa tong kaugalingon. Ingon si Jesus, love them as you love yourself. What you desire for yourself must also be the same desire for other people. If you want to be respected, then do respect others. If you want to be loved, then love others. If you want to become loved, learn also to love. If you want to be listened to, learn to listen. O din sa nga, my desire for myself, the way I love myself, must be the basis of loving others. If I don't want to be insulted, then discipline your mouth, discipline your character not to insult others. O sa may Ginoo, what you do to others, you did it to me. So mo din tanaw na to ba nga, when we look at others, nga, alaoy kaluoy po na nila, no? Waan na sila makaon, na may nga, ay, mga barumpado, ay sus, mga tapulan, ay sus, mga, muna, kaya di pa ipa-eskulahon, di pang eskulah, muna. We make a judgment of who they are, instead of feeling, kaluoy po na nila, no? Yan na siya dito. Now, moto sa teaching ni St. Paul. Teaching ni St. Paul, pasahon na to ang iyang sulat sa taga-Roma, unsa iyang ingon ka nato. Diya sa taga-Roma, nagsulti siya nga ang balaod, no? Ang balaod sa Dios. Nag-ingon ka nato in chapter 13. Sa may iyang ingon sa chapter 13 sa atong pagbasa sa Roma chapter 13, 9 to 10, miingon siya nga, kining mga commandments nga giingon nato, ayaw pangawat, ayaw pagpatay, ayaw pagbutang-butang, these are all summarized into one commandment.
love your neighbor. Unya mingon siya, love does no harm to others. Ano yang ingon? Roma Kapitulo 13. Now, kung ingon niya na mga kaigsunan, ang ato masabtan di ay kung pagmando ni Jesus nga, kining duha may labing importante, loving God and loving your brothers and your sisters the way you love yourself. Kung mao di ay kini, if you do not want to do harm to yourself, you do not want to be hurt, you don't want to be wounded, you don't want to be insulted, you don't want to be like this, you don't want people to treat you this way, then that must be also our desire for other people. So mao karon nga, ang love does no harm to others. Mas maganda na tayo masaktan. Kung gibuhatan tag dili maayo sa uban, ang atong immediate reaction is to do the same. But that is not love, that is revenge. Mingon pa ang usa ka pelikula, the best revenge is to be different from that person who do harm to you. To be different is the best revenge. And Jesus teaching us, love even your enemies. Mao na nga karon makita nato kanabitong magdinautay, kanabitong magbinumbahay, kanabitong magnilabayay, kanabitong maghimo-himog, magbutang-butang, mga fake news karon sa social media. Do you think this is love? No. It is evil to become a troll. It is evil because we manufacture lies. It is evil because we make people believe lies. It is evil because we work for lies. Ang ato, Christians, we ought to defend what is truth, and we ought to proclaim what is the Word of God. Mabito nga, sa ikaduhang Timoteo, chapter 3, verse 16, o sa ingon dito, the Holy Scripture, ang Biblia, is useful to correct, and to lead us into the moral way of life. So mga igsunan, ang atong ebanghelyo karon, sayon raman mo ingon nga, I love God, but I don't like Him. Sa ingon ni St. John, first letter of St. John, chapter 4, sa ingon niya dito, how will you say you love God and you hate your brother or your sister? If you do that, then you are a liar. How can you love God whom you cannot see, and hate your brother or your sister whom you can see? Bakit? Ang imong isig katao, visible image of the invisible God. Ngano di ay, di ba giingon sa Ginoo, buhato nato ang tao sama sa atong dagway. Ikaw, ako, kamo, kitang tanan, dagway sa Dios. When I love God, maningkamot pod ko sa pag-love ninyo. Ngano man, ikaw man, kamu man ang dagway nga makita sa Dios. If I can't really love you, o sa ingon ni San Pablo, love does no harm to people. If I cannot love you like my best friend, at least the minimum is I do not do harm to you. I do not make a chismis for you. I don't make lies for you. I don't make fake news for you. Simple ra kayo. Sa scripture, balik tas Biblia, unsay naagitudlo kanato, then our lives will be guided. Manindog kitang tanan mga kaigsuonan, o gatong ipadayag ang atong pagtuo sa Dios. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, o sa tanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Usag kang takili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod ka natong mga kasasawa, alam sa atong kaluwasan, may kanaog siya sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, nahimong tao. Tungod ka natong kinatong sa
sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya na matayo gilubong sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mobalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang makahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug nisulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka punyag alang sa kapasayduan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Ipakita nato karon nga ang atong mga pag-ampo nga nagpadayag nga kita nahigugma sa Ginoo nga atong Dios sa tibok natong kasing-kasing, sa tibok natong kalag, huna-huna ug kusog. Ipaila nato nga kita nahigugma usab sa atong isig katawo sama sa pagtahod ug pagtamod nato sa atong kaugalingon. Ug moingon kita, Ginoo, pamatia kami. Nga ang santos nga simbahan mutubo sa gugma ug panaghiusa, magampo kita sa Ginoo. Nga ang pagsunod sa balaod sa Dios mugiya sa mga nagdumala kanato, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nataptan niining COVID-19 makabato na og hingpit ka kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, ug Joel Chevalier Pari, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Nga kining santos nga sakripisyo, maghinlo ug maghingpit sa mga nangamatay, magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, gipadayag mo ang imong kabubuton nganhi kanamo. Dawata kining mga pag-ampo nga among gihalad kanimo tungod sa among paghigugma kanimo og sa among mga isig katawo. Paminawa kami pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.